Ayan guys, part 2 na please subscribe my YouTube channel. Please follow my Facebook page. Eric Kilot, ang traditional. Ay, katulog bon, papik-pik na bon. Ay, namaray ko Papik-pik na. na, papik-pik. Namaray ko na. Papik-pik, papik-pik ka, god. Palitan tamang puto niya. Puto Maya. Bye-bye. Aliwabay, bye-bye. Fly kiss. Fly kiss, Papa Abdul. Fly kiss. Daga na ko to views si ma'am. Dami. Daga ni sir, no? Daga ni sir siya. Sleep na, sleep na. Dami. Bye-bye, sleep na. Sleep. Ay, nagkakita ka. Kahapon, Bye-bye. ano nagkadaan, nag-inis sila. Ano siya? Dugay mo na sila na uli. Napamang hilot. Lagi daw. Ako kay ila primero, sige na ko kondo. Nadugay na mo ko kay tugod niya. Dami. Sige sa iyo, kadugayan daw niya, tanaw sa iyo mo ang vlog. Kailong daw sa kailag daw sa limo. Ang salmoners, lagi daw sa una pa. Sila man itong duha na salmoners. Sila gito mga masugba ba no? Di ba ka mainom sir? Hindi kayo nagputundang na patulog mo. Sigarilyo. Sigarilyo inom ang sigarilyo na pa. Nahinay tagundang ha, sigarilyo inom kay wala ginang tumoy ana. Naman. Sa tumoy ha wala. Dili yung mga tapos sakit magutapanan. Lahi ginang mga sigarilyo inom. Lahi gid tumoy na ha. So mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko. Paminawa ko kay importante kinis mo kalawas ang dili lang para sa mo apil pud ko ha. Mag-explain ko ani basta mga first time nga niduol sa kuha. Paminawa ko na labi na kita sa mga viewers pag masayon. Kani diri sir, nato ka masayod mo ni palay-palay sa uric acid, sugar. Uric acid, kani sugar. Ay kalimot ha. Dili kini sila parehas mo ni top 2 nga mga sikat na bangon nato no. Kasi mo sugar, as bagay uric. So, wala ko mo-mention ni high blood. Kasi high blood, under na ni uric acid. Ha? So, si uric acid, natin ang sigarilyo inom. Sigarilyo inom, pasayan, alimango. Soft drinks, kape, juice, cha. Kung asang daghan, kipasulod sa lawas, maunay, maapiktahan ko lang. Ha? Pero inom, dogay pa po. Ha? Ya kani mga arthritis atong magagodin mo ang cholesterol undangin sang itlog manok para maayo ka ha. Kaya di ka maayo, di ka muundang na cholesterol na tanan rayo ma-arthritis. Itlog, manok, ginamos, bulad, uya, pasayan, alimango, balot. Kung magkakamukag balot. Naman kung tawag alaon na, may conserves. Asa? Ano pinili? Hindi pa katawag. Ano yan? Hindi din manawag. Hindi man ko ito interesado po. Interesado ito mangulit. Unahon gina sakit. No. Pero kay di kay ka sakit mong gabi, di kay na makulit. Ayan naman, bising mo ito. Nagagarason. Nakakason pero magsakit gani ka. Abante gina, unya ng lakaw. Ano mo na? Mas dako gini siya. Mas dako gini. Dako. Ano ba ito na niya? Yung tingin mo. Yung mga kuwan. Tagal na sa ko. Ang sabag. Sila nagyapon. Ito. Ngayon maglakot sa iya. Puro talikod. Ayaw sa tubangan daw ay nagtalikod na. Kumbaga plastic. May kwabot siyang likod. Napod dito na kung dito na kusyon. Hindi yung banda yung namagawas may ito. Kamera? Kamera? Lamo lang. Hindi Ha? na kaya.
Nainomdaman na ni Masur, wapa. May tiyayon eh, mga senior. Apa na nainomdaman? Hindi naman may nainomdaman, sige na lang. Pero mas nindot to, may nainomdaman mo. Kaya para makagawas yun na siya. Ayan, diha ka nas doon. Doon kami. Dito kay doon. Doon na natubang na ninyo. Hindi lang niya masilip. May plastic mo. Hindi man sila pahalata. Hindi mo na pahalata ng plastic. Kung masuko niya mo. Okay na sir. Kasi yung malaki sir, nalim. Pinigsulod nyo sa balay, pasulod pa ka. Pasulod pa ka. Diba, bago ka mabot yung balay, namurag na kay dalang, gagian pa. Likod mo ani na. Nalikod mo nila. Pag padulong kasi yung balay, nakay napansin din ang managpihayon nasa tuo.
Akin ang remember. Kumusta mo anak niya? Mahal nila. Okay yung kuhan. Naana siya sa tuo ha. Bago ka maabot sa inyong balay. Sabayan lang. Kaya sa inyong doktor. Diyan na sis na. Alas 11 ko. Ano ang kita tanan namin nasa puna to. Dahil manintim ko na. Ito sir. Kaya? Nagiging kasakitan mo no? Ganun pa.